Kaadlaw sa di pa ang Pasko, nagpunsisok na ang mga pasahero diri sa Cebu South Bus Terminal alang sa pag-uli sa habagatang bahin diri sa Sugbo. Sa pagbisita sa MyTV Cebu News Team karong Disyembre 22, nagsugod na og kapuno ang passenger waiting area sa Cebu South Bus Terminal sa mga pasahero nga naghulat sa bus pauli sa ilang mga lungsod ug syudad. Gani, gi-activate na sab ang mga satellite terminals ug pick-up points sama sa Ceres Transport ug Sunray Garage aron malikayan ang sobra nga congestion sa main terminal ug aron makatabang sa pag-akomodar sa gidaghanon sa mga pasahero karong holiday season. Well, pagkakaroon tanaw nato murag manageable naman tayo ang gidaghanon sa ato mga pasahero. Labi na kay last week pa po na may daghang mga nanguli, labi na mga estudyante sa college kay human naman ng klase. Lando naman kayo sila masinabi na jutay kalangay din sa ato ang mga bus terminals, antos lang gamay tungod kay maunong din ako sa peak passenger season. Apan, we are confident na dili na ginisama sa una na moabot dito sa gawas. Atong naabtan ng usa ka pasahero nga mopauli pa padong Moalboal. Nagkanayon siya nga mas hanay na ang iyang paglinya karon sa terminal. Before miss is mas lisod siya and karon is mas easy na siya sa mga tao na molinya dir. Doon na say pasahero nga mituyo og sayo sa pagbiyahe aron kalikayan ang mas daghang tawo sa sunod nga mga adlaw. Dili raman siguro kay for now 21 pa man, so maybe sa 23 na ang lisod. So gamay pa og tao karon. I mean last year murag ubay-ubay ang tao last year kay murag 23 o 22 man siguro pa ato. Karon isayo kog tuyo para di kay hassle. Mas tutukan sa kadagkuan sa terminal ang Disyembre 23 ug 24 nga gilauman nga mag-abot ang daghang mga pasahero paingon sa ilang destinasyon alang karong Pasko ug bag-ong tuig. Gidasig sab nila ang publiko nga mogamit sa satellite terminals ug musunod sa mga health ug safety protocols. Kini si Victoria Diana, USJR Com Intern alang sa MyTV Cebu.